Unsay hinungdan imong nganong nabuta ka? Pag trabaho na akong check sa biligo ko. Biligo ko. Mga akong biligo, tulog dayon ko, basa pang buhok. Pagkatulog, nagkikik ko ba? Ito, kapag mata na ako, ni-birds na ang pananaw. Ano dyan? Ano may kangit-ngit. Kaya sarag ito ni gibuhat nga naligo ka niya So, natulog sige na ko na. sige ha ni mo buhat. Oo, busa na ka na. Pero ka na mga, kuan ba, kapila rin mo buhat. Dili siguro. Dili ra. Pero Ito kasi ginamanggod. perminti ka maligo niya, matulog dayon. Oo. Lagi siguro explanation na nganong sa hinungdan. Kapoy, unya muli yung lawas. Kapoy yung lawas na muligo dayon. Mo na. Pas mo gyapon na. Tapos muskusog ba? Oo. Ang na ugat, may nangapita ng ugat. Bawal gid ayo maligo. Niya matulog dayon. Nanaw. Kuan gina siya. Mo ginang buhing saksi. Di ba? Na may uban di mo to ana. Kay gulo. Kay mas bright pa sila. Di saon ta man gyud. Tinuod man gyud di ay nga hago unya pagkahuman naligo tulog dayon. No, kuan manggod kini ang hago kibali na pas muskusog ba? Lagi. Muskusog. Mao ra to. Bantay-bantay lang ta, maligo, hago, maligo, matulog dayon. Kay iyaha, mao nay kon sa iyaha. Kasi na timingan ra pod di lang po na to awat-awaton kay lisod po mapareha ta. Kabasig mo po inungdan ba? Lagi. Sige rin, mao ra to. Bye-bye.